Mga bata, mga bata, dali na magsugod na ta, malingkod na ta, maminawag tarong istorya na ta, istorya na ta. Mayong adlaw mga bata, hinaot anaa kamo sa maayo nga panglawas kauban ang inyong pamilya. Ako si Teacher Myla Librando Innocent. Ako ang bago ninyong makauban sa karon nga istorya. Mga bata, ato sa ila-ilahon ang mga parte sa atong libro. Kini ang front cover. Kini ang back cover. Kini ang bind side. O kini mao ang mga panid. Mga bata, ato unang hatagan og hubad ang mga lisod nga pulong sa atong istorya. Indigay, contest o sangka. Espesyal, labaw sa kasagaran. Amuma, atiman, gi apod-apod, gi bahin-bahin. Gabi, usa ka klase sa tanom nga lagutmon. Diin, ang unod ni ini nailaw sa yuta. Pormag kasing-kasing ang mga dahon ni ini. Adunay duha ka klase sa mga gabi. Adunay gabing puti o gabing tapol. Mga bata, unsa ang inyong buhaton para dali mahuman ang mga buluhaton sa inyong balay? Dali, ubaniko ninyo sa atong istorya karong adlawa. Ang atong istorya karon giuluhan og ang dakong tanom nga gabi. Sugilanon ni Rosemary Lofranco, dibuho ni Hannah Manaligod. Usa ka adlaw, adunay indigay sa barangay nila ni Tatay Gardo. Indigay kini alang sa adunay pinakamaanindot nga harden sa ilang tugaran. Ug sa wala lang damha, nakadaog si Tatay Gardo. Isip premyo ni ini, nakadawat siya og tanom nga gabi. Apan, walay nasayod kun unsa di ay kini ka espesyal nga klase sa tanom. Pag-uli ni Tatay Gardo, iya dayon kining gitanom. Kada adlaw kini niya giamuma kauban sa uban pa niyang mga tanom. Hangtod, naabot na ang panahon na pwede na kining anihon. Giani dayon kini ni Tatay Gardo. Iya kining gibira. Apan, dili kini susama sa ubang mga gabi. Iya kini gibalik og bira. Apan, wala gyud kini mabira ni Tatay Gardo. Maunga, gitabangan siya sa iyang asawa. Nagtinabangay sila sa pagbira. Usa, duha, tulo, bira. Apan, wala gihapon kini nila mabira. Unsa kaha ang laing paagi aron makuha ang dakong tanom nga gabi? Sakto! Ila gibaatan og pisi ang maong gabi. Ug nitabang pod si kuya. Biro! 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 Matod ni Tatay Gardo. Nitabang pod si ate sa pagbira. Bira! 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 Matod nila. Hasta ang kinamanghuran ug ang ilang binuhi nga iro nitabang usab sa pagbira. Bira! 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 Matod sa tibuok pamilya. Unsa kaha ang mahitabo kung ang tanang sakop sa pamilya magtinabangay? Sakto! Nagmalampuson sila ug nabira na gid nila ang dakong tanom nga gabi. Malipayon kaayo ang tibuok pamilya pagkakita sa dako kaayo nga unod sa gabi. Ila dayon kining giluto ug giapod-apod sa ubang pamilya sa ilang barangay. Kinsa gali to ang nakadaog sa indigay? Sakto, si Tatay Gardo. Unsa ang nadawatang premyo ni Tatay Gardo? Maayo. Nakadawat siya og tanom nga gabi. Nganong nabira man nila ang dakong tanom nga gabi? Very good.
Tungod kay silang tanang sakop sa pamilya nagtinabangay sa pagbira ni ini. Kung usa ka sa mga sakop sa pamilya ni Tatay Gardo, unsa ang imong batiod? Very good! Malipay! Mga bata, unsa ang imong buhaton para dali mahuman ang mga buluhaton sa inyong balay? Very good! Mutabang kita! Usay ikaw kamaayong ehemplo nga bata. Atong hinungduman nga mas sayon o mas dali mahuman ang mga buluhaton sa balay kung ang tanang sakop sa pamilya magtinabangay. Diri na lang kutob ang atong istorya karong adlawa. Ako pag-usab si Teacher Myla, ang inyong bag-ong higala. Hangtod sa sunod natong panag-uban. Bye-bye!